ay kadlok kibuloy kay ingon man ka nga anak ka sa Dios nganong magsibat-sibat man ka. Tama gino. Di ang Ginoo nakakita man na. Hukman na ba ta sa atong mga tinago? O nya, ako ana musulti lang ko sa kong tinago kay dako kay kong tulubagon anak. O bata na pila yung edad karon o bata plus 30 years o 30 years ni mong paglipay. Nya karon dito ka naglangoy-langoy sa imperno. Karon kol, bago ra man kita nagasigot og kanang basahon sa balang kasulatan bahin ning balaod og pagtuo. Karon kay natay controversial karon nga usa ka kuno tao Diyos nun kayo mao si Kibuloy. Sikat mo gud kay niya sa ano sa pastor man niya siya gani ang pinakadato nga pastor sa tibuok kalibutan. Nya karon kay giimbestigahan man niya sa Senado. Unsa may dako ba niya siya sala sa mga tao kol o dako ba niya sala sa Ginoo? Unsa may imong kasultian niya? Dagan naman na boy, hapit naman gani po, dagan naman po ang pagkaulawan karon kay nagamit sa Ginoo. Una to kanan si pastor. Ako boy dili ko makukom nila. Dili sa dakong sala sa tawanon kay siya ang mga walay bili nga bato bililhon kaninyo. Kato day ihang gipanghimuslan, kato day ihang gidaog-daog, kato day ihang makakanin si hayahay man kaisa, di ba? Ya, si Kristo ba day hayahay ba day boy? Yatiman man siya. Katanawa. Si Kristo di ba? Mga apostoles sa una. Hayahay ba day sila, di ba? Gukod pag manggani siya si Kibuloy. Pero boy, mo na siya kung gingon boy, walay bili nga bato sa amahan bililhon kaninyo. Katong mga tao yang gidaog-daog niya, tamo mga tao pod nga gibakakan niya, labi na katong walay interes so na murag wala nagpagulbol niya, nagantos no sa kalisod tungod niya. Mao na hinotoy naghatag nagbandi, mao na hinotoy nakabandi boy. Kumamay nagatiman ni Kibuloy. Pero dato na gani sa tungod atiman siya. Kung sa tawanan wala siya natabang sa mga tao kay kuan man no, kanang pero kanang siya dako gatabang sa espirituhanan. sa espirituhanan dako siya gitabang kay nakatag sa bandi sa mga tao. Wala po ingon ko sa Ginoo, di po ko maghukom niya kami impero basag dili kay bisa katong daotan ka diha dayon hukman sa ato pa dako sa gikatabang kay daghan na iyang kuanan nalangit para adto. Kung wala po nakabalo sa kamatuoran buta pod. Pero kung nakabalo gani ni sumbay pod saya dako pa sala. Ona si Kibuloy kinahanglan mo balik isa sa kabos niya, di ba? Naingon kong Ginoo nga kung kabos siya sa una niya nadato siya gamiton na nanihinoon niya ang tanang kaalam gigamit na nagpalayo sa Dios. Mubalik siya sa sakit sa manihob sa Lazaro. Nabulahan itong masakiton mo na siya balik sa kabos ihatag niya ang kahigayunan ang mga katigayunan niya nga to sa ubos. Lami kung mapandungan pag yun nako na siya din May kung mapaduol siya nako pero di maginabuduol di mahalang doon magid na. Oy, kung mabalik sa pagkaubos, mao na ang mga tao bulahan na masakiton, kay masakiton ka dili na makaastig, dili makagwapo, wala na may maibog nimo. Wala naman po kay kwartang ikakuan. tama gyud. Nahimo masanggamanan sa kalibutan. Ana katong mga tao pod nga iyang gilupigan nakabandi inon tumang. Kung wala ni subay pod ni sunod pod sa iyang pamakak. Tama gyud. Sa nakamandi noon to sa ato padako sa utang kabuton kag Kibuloy. Ang problema kay ang bahandi ni Kibuloy gipanghukakot niya dito. So ang kinahanglan po ni Kibuloy kinahanglan magpakakabos pod siya. Magpaupulipon pod siya. Mubalo siya sa O pagka si Saulo sa una. Bumalik siya sa sama siya ni San Pobre. Pablo. Pobre. Pagado, San Pablo. Si Job. Sa man si Kibuloy kay siya man mo Oo, muna dili po tayo maghukom kay base iri kabot sa panahon gigamit lang sa Dios kay nag-ingon man sa balaang kasulatan adunay paghahion gipagahi man gani si kisa to gipagahi Si Paraon. di ba? Pero wala imposible ko no kung iyang buhaton gyud. Oh. Maluwas gyud siya kung Ang problema na ubos siya. karon kay mo reflex sa kuha mo usab ko sama ni Kristo dili ba sa kuha mo mulwaslot akong kuan mo nang magpandong ko man nang naglibak ninyo din nag-ana ninyo di suko bagod ko di ba wala. Wala gyud. Okay, mo man na mahandi ninyo wala na las kabalo sa kalibutan no mura mo gibaby ay gikatawan niya bulahan man mo kay bulahan man mo gidaog-daog bulahan man mo giing nagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan para karon no ingnan ko buang na may buang nga naghubad sa balaang kasulatan ang buang katong mga buang sig ampog amana mo wala nagatuman pasaylo kami sa mga masala ingon sa pagpasaylo pero wala nakapasaylo mas buang to sila kay nagluhod dito sa patay nga kinulit sa tao ikaw ko no kanang ito mo na Nazareno mas buang ka dito nagkugos-kugos ka na kung gamanan na ano imo man nagikugos ikaw gamanan kaya ang espiritu na si mahang lawas pitik sa espiritu ikaw gul na ay naipitik sa espiritu o kani imong ginhawa hangin man ni espiritu man na
Ikaw ganay kinapay ka ng mutuo maka dito wala man nagkasulti dito lang kas nagsulti dito ka balaan na nagbilagro na nag-ingon sa buhat-buhat batay ninyo ni mga tao na may magtutudlo buhat-buhat po ni mga milagro o nakunay karon sa to ano kay ang Katoliko manggod nagbuhat manggod sa iyang gamit manggod sa iyang gibalaan Tama gid, ma'am pag gisulti si Kibuloy wala na gamit sa gibalaan pero gigamit niya ang mga pulong ang Biblia nga gibalaan gigamit niya yung kahibalo barong tuison sa mga taong walay lamag kay kuan ang jutay kani gidugang sa sobra kani sobra na kay Kibuloy oy kung ako lagay tagaan ng kwarta niya ibalik na ni Kibuloy doy nga astrodome ana niya dito dagang mga pobre nga mga kwartahan ma'am ya sa Mga pobre yung mahawas sa kalisod. mawa sa kalisod para karon ang mga yate kanang mga ihatag na kaudre tanaw dre di ba na naghatag sa arang-arangan dre ana nagpalitag mga bugas ug ipanghatag na to sa mga taong kabos no nakabos man pod ko. Tama gid. Ang problema na boy kami nga sa tuo mga nuli wala man philosophy di man kabalo mag-English di man ka yes mo nagingon sa Ginoo bantayan ninyo ni mani magtutudlo magsulti po ni sila mga langyaw parang ingnon nakaras Biblia ay Sulti tinumuto. sa Kibuloy ay kadlok Kibuloy kay ingon man ka nga anak ka sa Dios ngano magsibat-sibat man ka Tama gid no. ang Ginoo nakakita man na hukman ra ba ta sa atong mga tinago o nya ako na musulti lang ko sa kong tinago kay dako kay kong tulubagon ana batagan na pila yung edad karon o batag plus 30 years o 30 years ni mong paglipay nya karon dito ka naglangoy-langoy sa imperno dako man siya gihatag sa mga kabos di wala na minon sa bandi kahiyahay man siya walaot ka mong magmalipayon karon nya makangkon pag yun anak sa Dios dili uy di kita tanan anak sa Dios espiritu hinumutuo ko John 16 basahan niyo na wala ko espiritu sa ko nuli ko pero sa kanunay kung gitudluan sa espiritu sa akong kasing-kasing mo na kaalam di ka sa taguangkan di kahibalo wala ka sa kabalo kaalam kaalam nila kahibalo ang kaalam nila kana mang tawanon ng eskwelahan mo na gituis kinino nila sa philosophy di ko alam doon tayo kanina gidukang sa sobra kanina sa pangpangutana pa mo sa to pa ang pangutana nagsala si Kibuloy sa kuha wala hukman ra ba siya siyang tinago sa to pa ang Diyos iko raman ko nagwali mang boy di ba ako iko raman ko nagsulti Tama gid. dili ba ko mo pa bali og hiwi nga bugang og hiwi sa bahala sila ako ra magpahinomduman sila total magatubang ra bitaw mamatay na makailara man na sa Dios di man ko Dios iko raman kong nagsulti sa tinago sa Dios nagubad raman ko siya man ang moingon nga ang katong musira unya di ba Oh. katong ligoy nga sa lugo nana ato na i-vlog rin Siya man ang anak sa Diyos. nga nang mudagan man ka nga nang mahadlok man ka hadlok man ka Montiveros hadlok man ka sa Senado kamanan man ka siya sige na siya ingon nga tights nag-ingon si San Pablo ana boy Wala. nag-ingon si Kristo na tights nga si Abraham raman to si Kristo ang tinuod nga pari nga sa lara ni Melchizedek dili Levita normal man ang 10% dili makasalana pero ang Katoliko gay sobra sa 10% boy Sobra na. mas maayo pa nang ingon kang 10% kay klaro pa ka wala ka nangawat Ngayon sila wala papasagday na na abot. Sara hindi ako Katoliko pag nana sa bala na wala pa po dagay bala na ang patay gani ug kanang mga dato gani balik-balikan nagseremonyas bala na sa kamo po nagwali ani paningkamot punta maningkamot ta para makubos-kubos ang katalagman ako ha nagsultir ako ninyo ha wala ko naghukom kinsa man ko sinuli ka mayra man ta dinhi ako lang nang isang tiyan tinuod kay nahadlok man ko sa Dios ko siguro wala mo nahadlok sa Dios pero nganong musibat man mo kung Tama gid. bahala na sila boy ako nimbiyan ako sa kontawanon para lang yun ma-extend ang kalibutan ganawa ako sa tuwadre mag-prayer ta mag-ampo ta saba kay palibot para magtani sa tanan hindi ako magsultita na ingnon patagdaotan sa kuha magpatambal di naglabay ako sa patambal ako di nangangyo ko magpasalamat ko sa mga tao nga naa din pasalamat po ko sa tao nga naminaw po sa pulong kay dili man ni ako iya man ni sa espiritu niya ano naman sa otoridad kinamin sa balaang kasulatan di ba ito nang ipakita mang nga gibasa gid nato na gid sa kamaturan niya na ay pagilingon sa inyo no ang tinuod nga Katoliko sa to wala subay sa sugo sa apostoles na pagbasa mo sa sige istorya subay sa sugo sa apostoles nagsige manggay hukom na to niya nagbasa na siya wala Wala nang basa. masag dahil na boy kay mo na po ang tao po na siya nga namahandi na to sa ilaan na siya salamat na sa mga tao nga po naglagan kadlokin lang na kadlokan na to ang Diyos
Kung mao na to siya tumano na to yung masugo siya tag-ampo aman na mo wala tarang tuman pasaylo. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Daghang salamat. Usa dinhi kita nagsulti wala nagpasabot nga ako nakukom ako ang Dios ako ang anak sa Dios dili. Usa lang ko kataong tinawag himong kauban og abyan. Tama. Usa lang ko kasulugon nagapangga sa mga tao kabos nga nagkinahanglan kay si Kristo naman sa labing ubos. Wanang sultian ko kamo atiman na ninyo ang naay mga kabos dili masakit na ayaw gyud ninyo diri nga isig-isingan na dinhi kay nagsakit pa na sila mga dumudoong time na niyo kana man tay kape nga igo-igo pumabot dito kog gigotom sige pero wala man tay ikahatag na to kay nagtambal ko kato na mamatag 50 Gs 100 unya say wala pa ato ang gihatag sa uban kay ang gisunod sa mga tao dito man sila sa palakpakan daigon labi na tanawa ko do mga seremonya sa do kung dato kabalik-balikan ka dito ang problema atong kaluwasan. Nakakamo naminaw ani kung naganahan mo paminaw subscribe na niyo sa Espiritu Anong Asa wala nga among ipaning kamutan ni kita ra magay mag tamong kamo ko nakadungog like na mo share o tinuod pa ni among gisulti pero kay gikan magini sa Biblia mang sultian ko kamo gikan magini sa Espiritu mas dako ang sala kung magyagayaga ta sa Espiritu wala nga ang ilang hulga sa kuano ako kuno ko sala kay nagpaginog-Ginoo ko wala ko nagpaginog-Ginoo naabay nagpaginog-Ginoo mga nagatiman naabay nagpaginog-Ginoo nga igo lang ko nagwali Kanang nagapag-Ginoo kanang boss. ng boss na Wala ba trabaho, magulat lang. magsigig ingon nga naa mo ang Diyos kami ang sinuko ang Diyos may magpili si Kristo gipili sa Espiritu kamo na hinuon ang tinuod nga pari mo nga ano man ako gibuhat gipiri man ko sa Dios dili ko pinili sa tao manang dili ko magdaig-daig ninyo manang usay kamo gani ako mabadlungan pa di ba ya usay gani di na mumutan-an ako mabadlungan mo no kay sige mo mug-away no boy ya sabay sala na ko ana na ba ko sala Tama. gisulti raman ako ang gisulti sa Espiritu kay pabadlungon magita mo kay ako man ang iyang gipabantay sa iyang mga pinili nga karnero giluwas mo dinhi gikan sa Carmel og naadri sa amihanan o naak man nato na dinaamang ko dinhi sa amihanan gikan sa tong simbahan nakinsa ko sa una wala man sila nangita nako usa kamo po nakasubaybay nangita nako ako si Nolinoy na ako sa lampayan naara ko diri daplin sa dalan ay mo kabala ka ang uban dili man ko gusto nga sudlan kuno ko mousab lang akong tingog kay usahay gay po kog ulo mang boy di ko mosulti sa tinuod kay ako lang itapsing-tapsing i-joke lang nako nya gusto man sa Espiritu kay hapit naman gid siya mo balik naman siya na hapit na ang kapanahonan niyang gitagal Tama gid. ana siya kung nakaila mo nakadungog na kamo sa Tama, tingog pa lang kay wala pa siya should fall gyud na inyong makita so bulahan ka to nakakita nga mo saksi kaysa nakakita nga magpabota-bota. Salamat sa mga nakakita din nga akong gitambalan nga inyong gisulti gyud ang kamaturan o katunayo. Gisulti gyud ninyo nga naayo gyud mo. Kay ang uban naayo miingon sila di sila maangkon kay hadlok ko na mobalik ka na kung akong ayuhon. Mobalik na to sa Diyos. Siyempre ako masulti sa kamaturan. Nanas wala nga sa datan boy. Di ba? Dito sila sa naayo lang dito kay dili man magwali di man sila musab. Dito lang sa doktor kay dili man musab okay ra ko. Okay ra. Dili ko mo bali og ibig ng bukang. Si Pastor Tibuloy ay lang yung me. Kay basi ay daghan man pod siya gipabahandi man kato diyang gidaog-daog. Di lang magdumot. Nga kinsagot ta nang makahukmanay ta. Bala na pod ang balaod na maghukom niya man kay may katungod man pod na sila kay sila may nagdala sa balaod. Tama gid. Ang pari, pastor, para sa taon ng wali, nagdala tas kamaturan, kita man ang naa sa simbahan. Wala tayo napigan, di ba? Tama gid wala. Kaya doon na to sa huwes, ang huwes mo dala sa pulis, sila, ang balaod sa gobyerno, sila. Tanaw pa kaya ang gobyerno mo pag inaghatag, no? Nga atong simbahan. Nga mula ka dito magmisa, mag-usa dito na selebrasyon, usa na dito na ibilin sa nag-alagad sa gamay simbahan, o di ba wala?
may pang mayor mo anak sa barangay mang tagaan pa mo na pista tagaan pag pangbayad sa sound system padagaan pa sa pagkuan. Pero ang pare ang mga kuan doon tanan nakita na ay ako na isulti I'm sorry ha sa naigo ani kay hukman na ba pod mo sa iyong tinago kung ako ang lahadlo ko sa paghukom kamura ba pod aklo ko mayahira ba mo karon kasi nilak mo niya Tama Yan, ko. magbahay. Ako lang naging isulti. I'm sorry sa mga gahay. Sige, dibak lang mo. Dako. Kay na ako may nangalyo po kato sa Diyos sa ron. Tambalan ako to masakiton niya. Dili man ko makaayo kung dili na ko isulti ang kamaturan. Ako man po'y mag-antos boy. Tama, good. Total, pobre bitaw ko. Ay mo kabalaka. Manggibirahan ko ka mga dato bitaw mo. Pwede man mo gamit o inyong gaw. Wala ko rin nagkasala, wala ko rin nagbunyag, wala ko nangayon. Kumingon mo nga illegal ko, wala man ko nag-illegal. Nagsultira man ko sa tinuod. O pa magiging no, pabunyag mo dito sa pare, pabunyag mo dito pakasalo. Nya, kung na ako no rin, di namin noon kaslo nila. Mabahala na mo, na manubag mo na, ang alang ako'y magkasal. Pwede ko, ako'y makatag. Ang problema boy, kung ako'y mag-Bible boy, kaya panyo ra kong gigamit, kasi batingala sila, ma-open sila. Tama, good. Mo ang ulaw inon kayo. Wala to na namatyan. Dili ko mo Bible oy. Kay samot mo ka ulaw. Panyo ra na akong igamit. Espiritu lang naminaw lang ko sa akong kasing-kasing. Mas maulawan sila kay nabunga-bunga pa silang basa. Nagdala og mga pulpito. Pulpito man na boy. Kay matag adlaw lain-lain man tagikinanglan. So usab-usab ang atong pulungan. Pulpito ka nang gibuhat yun. Oh, gibuhat. Isa lang. Pulpito man na. Nga na siya, nagbuhat og laing balaod ba? Balaod. Gawa sa balaod. Ang wali sa wala na wali ni ko ano lain man na oh. Kay kada adlaw lain mo tagi kinahanglan. Ito na balik-balik lang sa Pulpito. seremonyas man na kay balik-balik. Kasaulugan man na kay balik-balik kasaulugan sa birthday, kasaulugan sa piyesta, balik-balik lang binasa. Kumbaga mo na yung ginakuhan kung gipang hulga, no? Gamit para pang hulga sa tao. Pulpito. Sorry ha, kay ako isultigin akong kamaturan kay basi mulinog na hinoon mo kilat ni noon magtapok ra mang yapon tanan. Kanunay gipakita ko sa nipa ba Jesus kay kung dili ko na nako isulti ang kamaturan biya na niya kuhaon na niya ang gahom sa iyang gibalaan kanang cross nga nang gibalaan tan kuhaon na ngudahunog na ning kalibutan masunog o pag search pod mo sa mga scientist karon no wala man po na sila nagsulti boy mang di ba. Wala, good. Tanawa ko na, nagsulti, bago na nagwalian na, inon pa kaya magtuo na nagpredict. Tinuod na, kanang nagsulti na ana sa langit, nagpadala diri. Mga na dili, sila mutuo, kay nga ano man. Babuta-buta man na, kay gusto pa man naghakog sa kalibutan nun. Hamak mo na, boy, kung dato ka, boy, para ni kay Buloy, para nang datong simbahan, dato kay sila, masugot ka, matapos ang kalibutan. Di ba dili, no? Man, may problema. Ikaw yung nagbuhat sa Ginoo. Tama. Wala ra ba gyud nasulat sa balaang kasulatan nga dili gid mahitabo sugtian ko kamo na naman karon daghang yaga-yaga malino gubot sa kalibutan wala man na silang basa salamat ha sa mga nag-subscribe salamat pod ang nagbuhat jud na di kay sige na magpaminaw ibot i-share ninyo sa mga tao mga ginikanan i-share ninyo kining espiritu anong gasaron mabuotan ninyo mga anak tanawa karong mga anak boy daghan na kayong reliyon daghan ninong pari daghan kabag daghang pastor nya mga bata karon tanawa gud ang kinaya sibo ba sa inyong wali Mas nasamot ka. kanon no? patong i-vlog na to tunali ha ang katungganan sa ginikanan anak sa inahan bana sa asawa sa bana mo na importante ang katungganan na to sa itong isig kataw ang katungganan na to sa Diyos nga kinalang mutuman kita sa iyang mga tuo kita sa iyang isulti di kay tuo lang ta nga siya namatay gitunglo hinon nato pinagi sa pagbuhat nato kanunay sa atong bad nga mga sala salamat o mayong gabi ka nato tanan ang Diyos manalangin ka nato amen Amen.